Subay sa maong balita, padayon ang gihimong investigasyon sa kapulisan sa Dakbayan sa Toledo kung unsay motibo sa pagpamanhig kagahapon. Sa gipasangin lang kani barangay treasurer nga siya mo'y nagsugo nga ipapatay ang ilang kapitan. Andrea Patenya, Sugin Liming. Ganguy-nguy maoy misugat sa patayng lawas si Barangay Captain Claudio Consehal Irene Wamelda, dihang gihatud ang lungon niini sa panimay sa iyang kapuyo nga si Kapitan Alexander Alqueza kaganihang buntag. Wa gyapon makatuo ang amahan niini sa gidangatan sa iyang babaeng anak. Dako ang iyang pagtuo nga naamong ang iyang anak sa pagpamanhig, diin target sa mga mamumuno ang kapuyong kapitan tungod sa huhungiho nga posibleng panimaos kini sa gitaktak nga barangay treasurer nga si Marlene Gonzalez. Gawa sa pagtaktak ni Gonzalez, giingong gipasakaan sab kinig kaso sa ombudsman tungod sa pagkahanaw sa 2.7 million pesos nga kwarta sa barangay, mga pasangil nga gihimakak ni Gonzalez. Ikisa ka si tuyo ani sir, imuhang anak baka or ihang si kapitan. Iya ti kaipod nga eh. Oh. Kay kuha man. Yung kuha na itong imong nangaukaw ng kwarta sa kuha. Tumang siya may bukumbra dito sa bangko ng kuhan. Maum na yung kaya si Marley. Balan siya kay ang pagkamatay kami may pasangin lang. Oo, kay samay among hinagibang taon dire taon nga bisan gani kundang mamuang pa magani mig asa mi kuan. So dili sila kapasangin na mo nya usa pa pud kung bana nag-drive. Kay magpundor mi sa muang di na may mangaon. Ipatawag ni Toledo Police Chief Inspector Michael Vasquez si Gonzalez alang sa interogasyon. Wa kini magpasabot nga giisip na nila kining suspect. Nakadawat sa matud pa siyag mga taho gikan sa mga sakop sa ilang barangay intelligence network na posibleng love triangle ang hinungdan sa pagpamanhig. Apan gitun-an pa nila ang nagkalain-laing anggulo. Ato bang isubay ko ang posibilidad ato kung ipangita ang pinauyukan nga makalid na to sa atong pagsulbad sa kaso. Duna nasab sila gigunitan karon nga puwang motorsiklo nga nitugma sa deskripsyon sa mga testigo nga maoy gisakyan sa mga kriminal. Usa sa mga estratehiya karon sa kapulisan mao ang pagkolekta og mga CCTV footage gikan sa mga establisamento dinhi sa Dakbayan sa Toledo kung diin posibleng na-capture ang pag-agi sa sakyanan nga gimaneho ni Barangay Kapitan Alqueza ug sa motorsiklo nga gisakyan sa mga suspect sa maong krimen. Nagduda ang kapulisan nga gun for hire ang mga mamumuno ug tataw nga taga Toledo ra ang driver sa motorsiklo kay suweto sa lugar. So ito man sa kasada nga giyan kay ako magisubay ko lang giagian sa motor. Ako kung ngadto sa tumoy ang kinatumyan. Dito sila. Pang-investigar pang-investigar ko na ko ang mga tao nga then nagdito ng agi ang motor nga kusog kayo, nagsakay tulo ka tao. Hangtod nga ngadto sa tumoy nga di nakaagi ang sakyanan. Padayon sab nga gihinabi ang mga testigo sama sa duha ka tinun-an ug usa ka tindera nga mihitch sa luyo sa multicab sa kapitan dihang nahitabo ang pagpamanhig. Apan matud sa tinderang saksi, wa gyud kuno siya mitan-aw sa naong sa mga namusil. Ako nga naing ko pasyon ko ani nila. Apilon jud ko niya. Mo to niingon mo ko Ginoo ayaw to kog apil ni piyong man ko mo to wa jud ko kakita og unsang kolora sa ilang gisakyan. Kinipiyong man ko niyo mo ko Ginoo ayaw. Samot ang mga naong Wala lagi in town Ginoo. Malauman ang kapulisan sa Dakbayan sa Toledo nga duna pa sila'y makuhang impormasyon nga makatabang sa pag-ila sa mga mamumuno. Andrea Patenia, News 5. Wa na makaipsot sa mga sakop sa kapulisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang mag-agaw nga suspect sa pagpatay. Usa kanila na akuhang nagsuyop og shabu. Ray Pasaportes, Sugin Liming. Pinasikat sa warrant of arrest sa kasong murder na giluwatan ni RTC Branch 54 Judge Victor Teves Sr. nadakpan ang mag-agang Billy ug Irikasyo sa Barangay Buaya sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kagahapon sa hapon ug kagabi. Sila ang gitudlong suspect sa pagpatay sa usa ka kailansian niadtong Nobyembre 13, 2013 sa Sitio Abuno, Barangay Pahak sa Naisgutang Syudad. Station na may station level ng mga wanted persons na dinamong Chief of Police Senior Inspector Kadlaw conduct siya o warrant
ito sa address aning mga Unang nasikop si Bele ug sa pagsukit-sukit kaniya sa mga pulis, iyang gitug-an kung asa makit-an ang igagaw nga si Eric. Atol sa follow-up operation kagabi, naatlang nagsuyop og shabu si Eric uban ang higalang si Arman Tunyakaw. Ang mag-agaw nga kasyo nasod sa top 8 most wanted sa station level sa kapulisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kaya sa nakunan niyang kaso, murder with nakunan siya og violation sa Republic Act 9165. So, nagpatisyon sila, ito sa yan? Oo. Pagdidira ning usa ka suspect nga si Arman Kakibot Tunyakaw. Pre Pasaporte, News 5. Lalaking miduaw sa iyang mahigsong na bilanggo sa Waterfront Police Station na apil sa pagkapriso kagabi. Ang maong lalaki na ilang si Alfred Vidal, 20 anyos, lumad nga taga-barangay San Benito, Himalalo, Negros Oriental. Bibisita raon ta siya aron hapdan og sinina og pagkaon ang iyang maigsoong na priso tungod sa sumbong nga alaman skandal og diri kasultuman sila king sumbagay og mga pulis. Apan nag-inspeksyon ang backpack ni Alfred, dunay nakitang marijuana mao nga pasakaan kining kasong kalapasan sa Republic Act 9165. Apan gihimaka kini nga iyang maong illegal nga drugas kaya sud sa iyang bag. Sa iyang bag ang kaning mao jud ning isudlan pag si atong this officer na si PO3 Aaron Pescadero, and then bawal man ang sigarilyo diri ma'am. So gi-check niya wa may ito sigarilyo, pag tan-aw niya na ay kanang marijuana substance, no. So Dili wa ko kabalo ana kanang marijuana na anang bagmang kay dugay na sang gitabit des gawas ang akong gikuha kay sublan anang ilisan akong iato diri. Ikisam din nang ba? Sa ako ang mangudlo. Wagay sa kabalo na naay marijuana. Nasikop sa mga pulis sa Waterfront Police Station ang mga sakop nga sa gitawag nga Laglag Bayagang sa may barangay Tinago kagahapon sa hapon. Andrea Patenia, Sugin Limin. pagana hulog sintiyo. Siyempre mo tanaw ko. Bay palihog kong punit sa sintiyo imo ni bay. Punit tabang sa kuno hay kag punit. Pag tabang nimo punit samtang nag free man kayo ang imong karsones na makuotan, so diyan na. Gipakita sa hepe sa Waterfront Police Station ang modus sa mga sakop sa Laglag Bariagang. Ang mga nasikop mao sila si Felix Diodor, Alex Andes ug John Ricentes, kinsa kasamtangang nagpuyo sa dakbayan sa Talisay. Giangkon sa tulo ang pasangil batok nila. Si Alex maoy giingong tighug ug sinsilyo ug magpatabang og punit sa biktimahon. Hulugan gani og kusiyo. Kaya ko din gusto rin kato siyang karno sa kaban ako mga tayo mo kuha lang. Kaya mga ako lang ko wala na dahil to. So, saan yung pagpili sa inyong mga biktima? Sa mga babae o sa ban? Kung basta ka na makita lang na makakita may naisip po na mo lang mataparan anak niya. Igpunit sa biktima sa sinsiyo, si Felix maoy mukuot sa bag o bulsa sa biktima samtang si John maoy stopper, kuntig sikit ug tigpugong sa mga pasahero. Ako rin pira ni siya rin mo no. Siya rin mo Laglag Baria. Nakuha gikan sa mga dinakpan kining usa ka Samsung cellphone nga gipanag-iya ni Jay Hortelano nga positibong miila sa mga suspect. Nakuha sab kining Sony Xperia apan uwa na siren kung kinsa ang tag-iya niini. Ginaot unta ma'am ang kinsa may makakita ron sa atong mga suspect kinsay tag-iya aning Sony Ericsson, please coordinate there is a police station 3 Waterfront Police Station ari diri sa Pier 1. Way hunong ang pahimangno sa kapulisan sa publiko nga magbinantayon sa mga gamit, hilabi na kun mo sakay og mga PUJs o kun moadto sa mga pampublikong lugar. Andrea Patenia, News 5. Hapit na mapupos ang special cutting permit na gihatag sa DENR ngadto sa DPWH alang sa pagputol sa mga kahoy sa Bagatang Sugbo diin nagpadayon ang road widening project. Matod sa DPWH na wa pa sila budget sa pagpaputol sa maong mga karaang kahoy. Jinky Barrio, Sugin Liming. Karong buwan sa Abril, mapupos na ang unom kabuwan nga special tree cutting permit nga gihatag sa Department of Environment and Natural Resources ngadto sa DPWH kinsa may patrabaho sa pagpalapad sa karsada sa Dakbayan sa Naga.
Sud sa unom ka buwan, gikinahanglan na unta nga nabalhin ang mga karaang kahoy ug natapos na sab ang pagpaputol ini. Apan hangtod karon na matikdan nga ana paghihapon ang mga century-old trees. Wala pa sila nagsabit po implementation plan. So how are they going to go about the earth bowling, tree cutting, asa i-transfer ang earth bowls ng mga trees, asa i-replant ang mga earth bowls na trees. Gipasabot ni Medo nga bisan og hapit na mapupos ang maong permit nga gitagana sa DPWH, mahimo paghihapon silang maka-request og reissuance sa permit gikan sa ilang buhatan. Apan ang DPWH Regional Office miangkon nga sa pagkakaron wa pa sila'y pondo alang ini tungod kay sa matag punuan nga ibalhin mo gasto sila og 1 milyon ka pesos. Kung hapit naman ang mo end ang amo ang Philby Authority, kung naa na may kwarta mo abot, maybe muas na sad mi og another issuance kung naa na kwarta. As of now, wa man jay kwarta para nana. Dugtong gibuhat karon sa DPWH mo ang pagmonitor sa mga kontraktor aron nga masiguro nga di maapektuhan ang mga kahoy sa nagpadayon nila nga proyekto. Jinky Bargio, News 5.